Pagtulun-an mahitungod sa panaad. Nakadungog usab kamo nga giingnan ang atong katigulangan kaniadto, ayaw pakyasa ang imong panaad, kundili tumana ang imong gipanumpa ngadto sa Ginoo. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw gayud panumpa kun mosaad ka, ayaw panumpa sa langit, kay ang langit mo ang trono sa Dios, o sa yuta, kay ang yuta mo ang iyang tumbanan, o sa Jerusalem, kay kini mao ang syudad sa halangdong hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo, kay dili man kamo makapaputi o makapaitom sa usa ka lugas nga buhok. Ingna lamang oo kun oo o dili kun dili, kay kun may masubra pa niini, kana gikan na sa yawa. Amen.